Sugod nining tungura, diha na'y mga tinunan na nagkunanayong misunod sa Mesiyas. Nagapabilin ang paghandom sa ilang pagkamanunayon kang Yesus, ug dinhi na'y mugso ang simbahan. Ato kining pamalandungan. Kining maong pagbanag-banag sa gingharian, misangkot ba sa pagbag-o sa atong kasing-kasing? Kita nagmakanunayon bang misunod sa Mesiyas? Puno sa kadasig, panihugtindog alang sa pagsugod sa Santos nga Misa. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsoon, maibuntag kanatong tanan. Karon ang ikatulong Domingo sulod sa ordinaryong panahon ug nining Dominguha gideklara karon nga National Bible Sunday. Diin gitagaan kayo og pagtagad ang pulong sa Ginoo ilabi na diha sa atong tertagsa kay kinabuhi ng Kristohanon. Aron kita mahimong takus sa pagsaulog ni Santos nga Misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisa ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyong mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa una-una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay,
sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Maya sa Dios dito sa langit. Thank you.
mag-ampo kita. O Diyos nga makagagaho magwalay katapusan, manduoy ang among mga buhat aron makapahimuot kanimo og himua nga magdaghan ang mga mayong buhat. Diha sa ngalan sa imong hinigugmang anak, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo. Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Esaias. Sa miaging panahon gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Nephthalim. Apan sa umabot nga mga adlaw himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat ang yuta unahan sa Jordan ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit nakakitag na kong kahayag. Ang napuyo sa mangiog nga lapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inigkating ani ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilo. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa midyan ang yugo nga iyang gisangon ug ang karga nga iyang ipastan ug ang garuti sa nagdagdaog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa mao'y akong kalisangan. Ug akong kaluwasan. Usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo. Kini ang akong gipangitang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi aron makasud-ong ako sa kahigugmao. Sa Ginoo makapalandong sa iyang templo.
nagatuwa ko nga makakita ko sa kayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi, pabutang Ginooban sa kaisog. Pagmaligon sa kasing-kasing o pabuta ang Ginoo. Ginoo, mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Pagbasa gikan sa nang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Mga igsuon, sa ngalan sa atong Ginoong Heso Kristo, naghangyo ako kaninyo nga uyunan ninyo kanan ang inyong gisuti aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. Pag-iusa gayud kamo diha sa usa ka hunahuna og tumong. Kay gibalitaan ako sa pipila ka sakop sa panimalay ni Chloe nga kamo nagbingkil-bingkil. Ang buot kong ipasabot mao ang nakalaing gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa mo ingon, dapig ako ni Pablo. Ang usa-usa mo ingon, dapig ako ni Apollo. Ug may nag-ingon, dapig ako ni Pedro. Ug adunay nag-ingon, dapig ako ni Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa krus tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag. Kundili, aron magsangyaw sa maayong balita, dili ginamit ang pulong nga lisod sabton aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Sa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Mibiya siya sa Nazareth ug didto puyo sa Capernaum, usa ka lungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea sa kayutaan sa Zabulon ug Nephthalim. Sa ingon, natuman ang gisulti ni Propita Esaias, yuta sa Zabulon o yuta sa Nephthalim.
agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili udiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit ngayuta sa kamatayon, mudanag ang kahayag. Sukad niadto si Jesus nagwali nga nagingon, hinulsuli ang inyo mga sala, kay hapit na maghari ang Diyos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Majung buntag kinatong tanan. Diha sa atong mga pagbasa naghisgot kini og duha ka mga managatbang nga mga realidad sa kinabuhi. Kining realidad sa kangitngit og kahayag. Ang kangitngit og kahayag wala kini magpasabot og kahimtang sa panahon kundili diha sa atong mga pagbasa naghisgot kini mahitungod sa kahimtang sa kinabuhi sa tao. Ang kangit-ngit ya sa mga pagbasa ilabi na diha sa basahon ni propeta Esaias, nagkahulugan kini og kalautan o kapildihan. O sa laing bahin, ang kahayag, nagkahulugan kini og kadaugan. O kining kadaugan diha sa Ebanghelyo, nagpunting kini kang Kristo, kinsa mo'y katumanan sa panagna ni propeta Esaias nga mo'y muluwas sa katawhan. Diha sa atong pamalandong, makapangutan na kita, nganong nakasinati man og kangitngit o kapildihan ang mga tao o mga katawhan sa Israel sa kapanahunan ni propeta Esaias. Matubag kini nga pangutana diha sa atong unang pagbasa karon. Matud pa ang konteksto niini, ang nasod sa Israel nabuntog og nagantos kay pag-ayo og nahimong ulipon sa hari sa Assyria. Kay unsa may rason? Kini nahitabo tungod kay si Haring Ahas uban sa mga tao misalikway man sa pulong sa Ginoo. Wala sila maminaw sa pahimangno sa Ginoo. Gilikayan sa hari ang pahimangno sa Ginoo o kay nagtuo man sila nga ang pagtuman sa ilang kaugalingong kabubuton kaigalingong plano maghatod kini sa kadaugan pero lahi manoy resulta. Imbes naglikay sila sa pag-antos kay nagtuo man sila ng desisyon sa pulong ang samputanan sa pulong sa Ginoo pagantos nagantos na noon sila kay ilamang gilikayan ilamang gituman ang ilang kaugalingong kabuhuton. Maigsuon ko diyan ni Kristo kini usab ang atong bantayan o painumdom sa atong kinabuhi nga atong kung ato lamang kabuhuton ang pagatumanon musantop gayud kita sa kapildihan apan kung dawato nato ang pulong sa Ginoo ug tugutan nato nga mao kini maghiya sa atong pagpakabuhi sigurado maghatod kini kanato sa kadaugan nga subay sa dalan padulong sa gingharian sa Dios. Gani karong Minggoha gideklara sa atong simbahan nga mao karon ang National Bible Sunday. Kini pagpukaw gayud nato sa kaimportante sa pulong sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo mao gayoy hinagiban nga kita mahimong malig-on ug maghatag nato sa kahayag ug kadaugan sa atong pagpuyo. Apan kumusta man ato bang gitagaan ug importansya ang pulong sa Ginoo? Diha sa atong kaugalingon ato kini pangutan-on, ato bang gitagaan ug importansya ang pulong sa Ginoo? Kung atong gitagaan, ato kini masugod sa pagtubag sa mga pangutana. Asa may mas gitagaan nato og panahon? Ang pag-open sa cellphone o pagpakli sa Biblia? Pila man ka oras kita mogamit sa cellphone kaysa magbasa sa Biblia? Kung mangutana ko ninyo, ipataas ang inyong kamay. Kinsa man din hi karong simanaha ang nakapakli sa Biblia? So kamo rin makatubag ana. Mao na nga dunay famous kayo nga pangutana og tubag unsa kunoy kalainan sa Biblia sa Katoliko o mga Protestante di ba sige na mo kadaog nga ang Biblia kuno sa Protestante nanimahong ilok kay sige luklok diri kay moy gamiton panahon sa pagsangyaw pero ang Biblia sa Katoliko nanimahong ok-ok kay dito ra nakatago sa aparador
wala gamita. Ganyang uban, napuno kuno sa lawa-lawa ang Biblia sa Katoliko, kaya usahay butang nandiya sa altar, way ukab-ukab, pero ang Biblia sa Protestante napuno sa laway, kay sigig ukab, tilap sa dina, ukab. So usahay murag, makangisi kita, kininga sugilanon, pero adunay kamatuoran sa matag-usa, nga aduna kayo kita ipagpakulang diha sa paghatag importansya sa pulong sa Ginoo. Muna nga ang simbahan, nagdeklara gayod ning simanahan National Bible Week aron dasigon ang katauhan sa pagbasa, pagtuon og pagpamalandong sa mga pulong sa Ginoo. Importante nga makafamiliar kita sa pulong sa Ginoo kay makatabang kini paghulma sa atong unahuna og konsensya og paghulma sa atong kasing-kasing aron makapuyo kita subay sa kabubuton sa Ginoo og mao kini ang magatud kanato sa kadaugan nga kita makasulod sa gingharian sa langit. Matud pa sa usa ka manunulat, ang kaulugan kuno sa Biblia mao kini: Basic instruction before leaving earth. Sa di pa kita mataliwan ning kalibutan, angay natong hinunduman nga ang pulong sa Dios maghatag kanatong insaktong giya padulong sa gingharian sa Dios. Busa dili nato kini baliwalaon, kinahanglan mohatag kitag panahon sa pagbasa og pagpamati niini. Pinagi usab diha sa pag-apil sa kasaulugan sa pulong sa kapilya o santos na misa o labaw sa tanan, dili lang sa pagbasa o pagpaminaw o i-memorize baka ang mga teksto, kundili ato kining badbaron sa atong konkretong kinabuhi. Palihog manindog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo, itantanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan, ang magkagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu Kristo ang bugyong anak sa Dios, gianak sa mahan sa wala pa'y katuigan. Diyos ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Diyos ikan sa Diyos nga matuod, gianak nilimno ato sa kiniya sa mahan. Pinaagi ka na yung nahimu ang tanan, tungod ka na itong mga tao galang sa atong kaluwasan. May kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimu siyang may lawas, ikan marahirang awahin mong ulay. Tungod ka na ito, gilansan sa krus sa sugod ni Poncio Pilato, naganto siya na matay o gilubong. Sa ikatlong adlaw na banaw siya, aron matuman na ang kasulatan. Misa ka sa langit, ang nagalingkod sa tuos sa mahan, mubalik siyang mamayaon aron pagkukum sa mabuhi sa mga minatay. O gangiang ginarihan, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa manok sa anak, dungan sa manok sa anak, gisimba sa iyo gimaya, o misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa kabunyag, alang sa kapasailuan sa mga sala. Nagpaabot kami sa pagabanaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Ang dakong kahayag sa pagtuo, mo'y nagkabig ka nato ng hinining altar. Hiniusa diha sa pagtuog sa buhat, pangayoon ta sa amahan na itugot niya ang ato mga pangamuyo. Muingon kita, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Alang sa simbahan nining atong kalibutan karon nga ang iyang mga pangulo malampusong magsangyaw sa maayong balita, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa kanasuran nga wala pa masangyawi nga ang katawhan nga nagpuyo sa kangitngit makakita na sa kahayag sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa kahiusahan sa mga Kristiyano nga ang mga panagbahin-bahin nga mugna sa tao maalim pinagi sa kamatuoran ug sa kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Tiofilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami.
alang sa mga magtotoo nga mihalina nga si Kristo mao'y ilang matuod nga kahayag o kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Amahan, sayod ka sa among mga gikinahanglan bisan wala pa namo kini malito. Ipakita pag-usab ang imong kaayo ug kaluoy sa imong katawhan nga nagkatigom ug sa hiniusa nagampo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog tindog. Mga igsoon, pagampo kamoron akong inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa ginuang sakripisyo gikan sa imong makamot alang sa pagdayag pagmaya sa ingalan alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niya Santos nga simbahan. O Ginoo, dawaton nga manuloy-on ang mga halad nga pagantos nga sa pagsantos kanamo, imo untang itugot nga magluwas kanamo. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tawo.
dinhi sa kalibutan, dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kun dili usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Jesus mao'y imong gasa kanamo, ug may unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas umihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawat a kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mo nga kong lawas nga itugyan alang kani. Sasamang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab bihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawat a kini og Panginoom kamo nga tanan gikaniini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayon lalang kaninyo nga lang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhat a kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na ngayon nga muatubang o mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Iromdomi ginawang imo si Ban sa tibok kalibutan, imuha nga mahingpit kami diha sa lugma. Uban ni Francisco, amo Santo Papa, ni Patrick Daniel, among obispo sa tama kaparian, mga madres, mga diakonos, o tamaragad sa imong simbahan. Inumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, labi na nga among igsuon nga gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug tanan nangamatay diha sa ibong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa ibong naong. Kaluoy-i kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kamubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga mayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, biha kaniya. Gihatagan kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karumagampo kita samahan at ang gamito ng mga pulong itudlo ka nato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhig hari hangtod sa kahanturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karon ipakita ang timaan sa atong paginig sa unay panagdait na. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa atong Ginoo.
palihog tindog. Magampo kita, O Diyos nga makagagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi, maglipay kami kanunay sa imong hatag, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Orasyo empirata alang sa talinaw. Makagagahom nga Diyos o gamahan, kami nangaliupo nining panahon sa dakong kagubot sa among kalibutan, aron pugngan ang mga kamot sa mga pangulo, sa mga gamhanang nasod, aron dili nila kinigamiton sa paglanit sa mga hinagiban nga nagdalag dakong kadaot. Ablihi ang ilang mga hunahuna, aron makita nila ang kadautan o kadaot, nga musangput tungod sa gubat ug niining mga hinagiban, batok sa imong mga anak, kansang mga kasing-kasing walay laing gipangandoy, kundili ang kalinaw. Kami miduol kanimo diha sa hugot nga pag-ampo, aron umukon ang mga matigang nga kasing-kasing sa mga namunuan ug pangulo sa mga nasod ug pundok nga dunay hinagiban, aron ilang mabati ang mga hilak sa mga inahan, kabataan ug mga batanon nga nangandoy magtubo diha sa kalinaw ug kawalay kagubot. Diha sa mga kanasuran na nagkabahin-bahin tungod sa papanghasi o pagkawalay pagsinabtanay, makagahong mga amahan, giyahi ang mga kasing-kasing sa mga pangulo nga nangandoy sa kalinaron sila maningkamot alang sa kalinaw. Hatagi kami sa grasya aron magkaiusa sa pagpanimbasog o papatunay sa panagdait. Kining pag-apo, among gihalad, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, ang prinsipi sa kalinaw, diha sa kayusahan sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kangturan. Amen. Maria, Reina sa kalinaw, iampo mo kami. San Miguel ug mga Arkangeles, iampo ninyo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Palihog lingkod alang sa mga paibalo papasalam. Adunay kita second collection karong Dominguha alang sa National Bible Sunday. Kagahapon naghimo na usab kita sa ika-340 kabalay sa atong mga igsoon. Ang atong mga gibalayan, ang pamilya nila ni Kani Oglera Tolda sa Sitio Kabulihan, Barangay Odyong. Mapasalamaton kita og dako sa tanang mga volunteers, mga barangay officials, og sa tanang katawhan nga nisuporta o naghatag og donasyon. Padayon kami nga nag-awhag sa inyong makanunayong pagtabang og suporta alang sa mga igsoon natong nanginhanlan og puloy-anan. Alang sa tanan nga mga barangay social action coordinators or BSAC, aduna kita'y meeting karong adlawa, Enero 26, human sa ikaduhang misa, diri sa Pastoral Center. Ang atong mga Catholic Faith Defenders or CFD sa Hagna, magpahigayon o Catholic Doctrine Formation kada Sabado sa may alas 2 sa hapon. Magsugod kini karong umaabot Pebrero 8, 2020. Ang venue sa Key of C Hall. Ang bulan sa Pebrero mao kini ang panahon nga gigahin aron sa pagpakumpisal sa mga kabataan. Tungod niini, ato nga ikansila ang regular nga misa schedule sa atong mga kapilya. Ang misa ato ipahigayon sa eskwelahan. Karong umaabot Domingo, Pebrero 2020, sa Ulugon ang pangilin sa paghalad sa Diyos ng Bata nga mas naila nga fiesta sa Kandilarya. Ang pagpamindita sa kandila ipahigayon sa dili pa magsugod ang misa. Gipainumduman ang mga moderators nining sumunod nga mga baryo nga magdala og representante nga mahimong atong apostoles sa 2020. Mao kini ang mga baryo: Pahina, Kanhulaw, Kanuba, Faraon, Buyog, Laka, Balili, Malbog, Tubudmonte, Nahatang ug Alihawan. Painumdum lang nga ang piliyon kadtong adunay motor,
na ilisensya, nagpangidaron og 18 ngadto sa 39 anyos, then palihog sa pag-submit sa ilang ngalan uban sa cell number ato sa kumbento. Ang deadline karong March 15. Mao kini ang mahitabo sa cluster updating. Update sa matag cluster, input and confession, then isunod ang Santos na Misa. Daghang salamat. Pasalamat sa nagsibin ng Santos na Misa. Una, kauban ako diri si Monsignor Orencio Hubat sa atong Eucharistic Minister nga mitabang sa paglawat, sa atong altar boy, sa atong magbabasa, sa mista, commentator, o sa atong choir, o kanyang tanang nga niya mitambong ni Santos sa Misa. Daghan kayong salamat. Atong palakpakan, daigo na Ginoo. Palihog, manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang amahan og anak og ang Espiritu Santo. Nahalad na ang isa dadang kalinaw og gugma ni Kristo.